Hi, Kikay! Oh, tuman. Nakahinumdum ba ka na ako, Kikay? Katong si Kuan? Tong idol kay nimo ba si Boy Amaw ba? Nakahinumdum ba ka na ako? Kinsa man ka? Ko kailan nimo? Ah, grabe. Abi kay nanakay bag-oron. Palimot din ka na ako. Grabe naman sa Kikay, oy. Maglagot sa tani mo. Unsay naglagot? Unsay sala na ko na sa mo? Nganong maglagot man ka nako? Lagot lagi ko si Muha kay nam kakailan ako. Ako bitotoy ka tong imong ex. Grabe naman sa nimo. Imo sa daday yung kalimtan. Si gara-gara di agad Kikay. Wa ko nagrag-ara. Aw ko nga ka naggara-gara. Anong malimot man kanako? Nga, kini akong naong, kanindot na akong naong, napay akong bungot to murang Mr. Suabi. Kalamion akong naong, oh. Unsay lamion? Kaparat ni magnaw lamion ka? Grabe naman sad ka makatamay nako Kikay, oy. Sumituo ni mo nako tinabal kay parat. Sa wa nagid ko ibili sa imong Kikay, dili nagid ko importante sa imong kinabuhi. Wala na bagid ko'y value sa imong kinabuhi Kikay. Unsa na gold kay tagag value? Ah, grabe sa di mo sakita ni mo mga istorya, oy. Nganong dag dili gold, wala na day value sa imuha. Ka-cute nako, tanawan akong ngipon, oh. Puti kay kog ngipon, murag yelo-yelo lang kay sige kog panabo akong lumboy. Ah, gwapo kay kog ngipon, oh. Gaya kaayo na mingipon nga naglagyo. Ah, grabe. Kanino dito na akong ngipon, oh. Ini akong ngipon, postiso na ni tanan kay gikan ni sa Saudi Amerika. Gipalit ko ni og 2.5 billion. Oh. Nindot kay kog ngipon, 2.5 billion palit na ako ni dito sa Saudi Amerika. So 2.1 billion. Wa man gani ka ka marpel ana imong ngipon. Ah, bago pa kay kog istorya nga, puro na ni postiso akong ngipon niya. Moingon na sad ka nga, wa ka marpil. Oo. Postiso na siya tanan kay akong ngipon nga original nga pangag kay sige na kog kaon og hilaw si KitKat. Mo na nga puro na ni postiso gikan ni Saudi Amerika. Iyati sad nimo Mas yate ka. Okay kay hab. Bantay lang gikan ako. Last na ka ha, last na ka sa kuha ba? Sapot na ko nimo ba? Last na lang gyud ka, last. Silas. Kahilas bagod ni mawayon ko. Wala man ti kaawaya. Wala man ko nangaway si Muha. Galagot lang gyud ko nimo ba? Ay nganong dili nakaganan sa kuha nga. Kalamion na niya kong naong, oh. Napay bungot murang Mr. Suabi, oh. Nya dili na ka sa kuha nga. Lamion man kay kong naong, oh. Sino? Muna lami nimo. Murag tinabal, perting parata. Ah, grabe naman sa nimo makatamay Kikay, oy. Ano namura naman nung nagtinabal niya kong naong, anong kaingon man kagparat. Imo day kong natilawan nga wala pa man, napagay ka na Saudi. Mura sa kag nakatilaw kong naong nga, mga ingon-ingon kagparat. Kaluod anong dagwaya na oy. So may nakaluod na, oh. Tutukig maayo, tutuki, oh. So may nakaluod na, nga, oh. Katisoy na kong tao, kagwapo na ako, oh. Napay bungot o cute kayo. Oh, doon mo kanya kong naong nga. Daghang bayot gagukod ani sa mga matrona, sos. Gukod ani gailog. Ilugan ko dis mga bayot og mga matrona. Ginuton kayo. Daginuton bitaw pero daghan kay naghilak ani. Kining naong nga? Daghang gahilak ani. Mga bayot og matrona gahilak ani. Ayaw sige panaway dia. Guwapo kay kong tao. Daghang gailog ani. Ibong ko nimo. Nganong dili na kaganahan sa kuha nga. May pa kinatong labing-labing sa una niya karon di nakaganahan ako. Insan sa day mong ganahan karon? Sinsik ra ko gwapo ra ng insik. Mao mo kanay mong desisyon, sige, padayon. Padayon na nang insik aron manimaho kang tik-tik. Kay kana si insik suwito kay kuana. Dungan mig patuli na sa una pero siya nidagan. Ako ray natuli siya, wala pisot pa na si insik. Igi kamo. Aron manimaho mo tik-tik duha. Ikat nimo.